Doon na kita'y tulo ka mga kinaiya o angayng buhaton nga ato makatunan gikan sa mensahe ini mga pagbasa karon. MMP, mosalig, motuo, porsigido. Sa ganito, mosalig, motuo, porsigido. Ni aning babae diri nga kontraryos, kaliwat siya sa mga kontraryos sa mga Hudiyo, niya sa Jesus Hudiyo, misalig siya nga wala siya laing kadangpan, kinirag yung tawhana, kini sa Jesus, nagituuhan nga Ginoo, pinadalas Ginoo, maro gini akong saligan, maro gini akong madangpan, ani akong kahimtang. Ang musalig, I have no other option but you. Ikaw lamang, Jesus. Mao nga midangop siya. Ug dayon, ang iyang pagsalig inubanan sa pagtuo nga kining maong tao kini sa Jesus usa ni siya ka tinuod nga gamhanan nga mao'y makaayo niya. Misalig siya ug mituo nga kining iyang gisaligan mao'y makatubag, makahatag sa iyang gikinahanglan. Niya nakita nato nga dunay barrier cultural. So she was seemingly rejected. Apan wa siya pabangbang, pursgido siya. Walay makababag sa iyang pagduol o pagdangop kang Jesus nga mao iyang gisaligan, mao iyang gituuhan, nga mao'y bugtong makatabang tubag sa iyang panginahanglan. Ug wala gayud mapakyas ang maong babae. Karon, unsaon man nato ni pag-apply sa atong kaugalingong kinabuhi matag adlaw? Kining musalig. There's no other option but Jesus. Daghang higayon nga kita musalig og tao. Munang naraba po yung mga tao nga maayo kay mo pasalig. Munang naiuban, naidanggaan. Maayuhan nimo mo pasalig, oy. Makapaburos man ang imong pasalig. Sa mo kamo mga babae and tao, unsay mabiktima mo sa pasalig, nisalig manunta ko niya padri. Dahil na po yung uban nato, mituo nga siya na unta to. Siya nagyud unta to ang akong gituuhan, akong gipaabot. Pero di man di ay gihapon mao. Na po yung uban nato, misalig sa atong mga posisyon o sa atong mga possession and position. Kana bang unsay atong ranggo sa katilingban o unsay ato ang property, ato ang gipanag-iya. Pero wala man gihapon ang akong gituuhan nga maoy makahatag o katagbawan, wala man gihapon, hawang man gihapon. Mao nga kung diha ta may mong pursgido unsa may ending nato, dili mapareha sa babae. He will end up being frustrated. So kinsa man gid ay ang saligan lamang sa Jesus. Kining tanan dinhi magamit nato ning instrumento aron mas mulawom, mulig-on ang atong pagsalig sa Ginoo. So kung unsay mahitabo, musalig, mudangop sa Ginoo. Dayon, kay wala may laing option ang Ginoo raman, kining atong pagtuo, mutuo ta, na kining atong gidangpan, gisaligan, si Kristo, Ginoo. Mao ang bugtong gamhanan. Siya lamang ang tinuod nga mutabang ug mutultol kanato sa hustong dalan sa kinabuhi nga mudala nato sa kaayuhan. Ug andam tang musunod niya, mutuo sa iyang isulti, mubuhat sa iyang itudlo, kay kita misalig ug mituo man kaniya.
Example. Sa mga estudyante, asa may mas dali kanang tawhanon nga reaksyon ba? Mutabang sa buluhaton sa balay o mulaag uban sa barkada? Asa may mas ganahan mo? Story mo estudyante ba? Mulaag uban sa barkada, ganang mga way klase ba? O mutabang sa buluhaton sa balay, magkupra ba dito, magbunglay, unsa pa, manglimpyo, asa man? Kanang tinuod mo? Mga estudyante, ako ipangutanan, tubag mo mga tiguang, hingasaba, gud ay mo, mga estudyante, kanang tinuod. Of course, ako mula agyod. Pero ang pangutana, kung sa may sugo sa Ginoo, mutabang sa ginikanan, maglaag-laag uban sa barkada. Mo? Tabang. Mo ay sugo. So, muna yung tao nga, musalig, mutuo. Iyang sundon ang isugo sa Ginoo. Lain na po, estudyante, asa may gusto ninyo mag-cellphone diha, TikTok o magtuon sa klase, maghimog assignment? Asa man? Kaklaro, padre, no? Pero unsa may sugo sa Ginoo para niyo mga estudyante, magtuon o mag-cellphone? Ano yung uban cellphone, may kong gigamit magtuon, padre. Ilom diya O, di ba? Pero kung musali ka, mutuo ka, sundo nimo ang unsay gisugo sa Ginoo. Kaya sa mga tiguang, mga dagko, kamo mga naay tindahan, niya arang-arang kahimtang, niya na imong silingan nga pobre kaayo. Niya ikaw nakay tindahan, imong mga anak nakatrabaho to sa Manila uban to sa abroad. Niya imong silingan yang bana badlungon, yung mga anak palahubog, parehas yung bana, unya adis-adis pagyud. Unya nakautang nimo sig pangutang sim tindahan, di nakabayad, naabot nag 5,000. Unsa may naandang buhaton nimo? Paninglon o pasagdan ra? Pabayron o pasagdan ra siya? Kamo ba kana inyong naandan? Pagil na pasagdan. Paninglon. Pero una-una, nga ikaw giblisingan kas Ginoo, arang-arang mo kakahimto niya siya pobre kay sa tanan. Unsa may sugo sa Ginoo? Pabayron siya siyang utang o impaso na lang? Niya buhaton niyo na. At mga way tindahan mo initubag. Kanawang mo ato sa slang tindahan kay sa kabayad nimo mauwaw na siya ba? Dito na siya palit sa pikas. Imong kukuron, no? Impas na. Ha? Awayo. Katapusan. Diri ko sa mga bana. Mga bana. Yung mga asawa ba, kanang joke ra niya, o kanang example ra niya, imong kasuko, mga babae, yung mga asawa ba, dako nagaybuyon, kay takaragkaon, niya, di na kayo mag-akatras lawas, nang baho na, di pa yun binutbras, niya, manglaba, hugaw kay nilabhan, niya, di kayo manglimpios balay, maot pagid mo luto, yaw-yawan pag yung kainin musikag, awayon, kanang abubuan kayo, niya, talis na pag ito, si alingasa kasi nga tanan. Muna na imong asawa, mga bana. Niya, doon na imong kauban sa trabaho ba ka o siling ito kumari, bugnaw kay tingog. Pre, kumusta naman ka, pre? Siya, pwede ba kung volunteer og labas sa imong sirina? Ano yung naglaba, limpyo kayo, humot pa dyan kayo. Niya, yung ka, pre, arihan sa balay, kaya na ikaw ay giluto. Pag tilaw ni mo, lamia ka sa niluto, layo ra kay sa imong asawa, murag lawag sa baboy. Pag kuha ni mo, humot kay sa tanan. Ya, yung mga asawa, murag balina, kato imong kumari, murag diwit-diwit. Mutana kanyo mga bana, asa mo ganahan, mukuyog, makiguban sa imong asawa o katong imong silingan. Ang mga bana, wa pa mo masakpid o, bantay lang mo. Of course, kung ako'y bana, nindot rin yun, asawahan na, kapuol kayo. Lingasa kayo diri okay kayo. Kung kamo po mga babae, inyong bana palahubog sig inom, di manutbras, tapulan, kulatahon pa jud ka, pangag ka, nang bisyuso kay ba?
Kanya na dito imong nakaila nga pinangga kay ka sa panahon nga kulatahon ka sa imong bana, mo tambal sa imong mga bunol, no hapon ka dito. No? Niya zahay imong bana, yang kwarta na hurot sa bisyo, niya kato siya, tagaan ka, ay nanigbayri mari, imuhan na kay luoy kayo ka. May mga asawa, asa mo ganahan makiguban sa imong bana nga buang-buang o katong imong silingan. Usa sa pari. Walay labot pari. Oh, di ba? Di ba? Pero asa may sugos ginawa ni? Muunong kay mo man ang ipakaslan. Di ba? So kini daing mo yung musalig, mutuo sa Ginoo, kinahanglan ni pursigido ka. Kay dili lalim. Supak ni kasagaran, supak sa atong ganahan, sa atong gusto. Imong supakon mo nang pursigido ka, bahala na. Balag animal, kining banahan, kining asawahan, Isus, lami kay balibag. Pero ako maning ipakaslan. Musalig ko, mutuo ko sa Ginoo, pursigido ko, ako gigapon ni ating manon. So, si mama magpapadagan kay trabaho sa balay. Akong mga barkada dito, tuwan na sa plaza, kakaong-kao na kikiam dito. Ako diri, trabaho. Pero maumanisogo sa Ginoo. Pursigido ko, ani. Kapuya kay magtuon, yung si Sir, arte kay sa tanan, di gan mo sugot, mantinir ang mga assignments, hasula kayo, lamira kayo mag-cellphone. Pero maumani ang angayng buhat doon sa estudyante, maumani sakto, pursigido ko. Sa lisod, ang pari, ito ako pari, sama siya huna, ganahan rapog ka ko nga, na ko'y uyab, na ko'y kuyug-kuyugon, niya makapalit ko sa kong gusto, ganahan ko ana, dili. Sakto mo, ganahan, kaisa nga tanan. Pero mao ba na isugos, Ginoo? Nga, nga no, nagpari ka diha. So, pursigido ka. Dili noon ma-perfect, naigayon nga asawa, bana, masipyat, ang mga estudyante, magtinapulan usay, dili ta ma-perfect, pero kanang dili ta mawala ba? Pursigido ka. And that is the kind of prayer that we should practice or adapt in our life. Kung mag-ampo ta, dili mantinir, dili basta-basta. Dunay pagsalig, pagtuo, pursigido ka nga maghago sa imong giampo sa Ginoo. Maghago ka nga makapasar ka. Maghago, tapulan po kay ka magtuon. Magampo ka nga kanang makabana raon ta kag buutan. Ya lagan po kay sa nga tanan. So ang imong makita katuro po mga palahubog, wala ka exposure to mga buutan. Adi hara jud kataman, kinahanglan pursigido ka. Sa unsay imong gipangayo, giampo sa Ginoo. Ubani og paghago og pagpaningkamot. Ya karon, ang pare kung magtinarong siya, kutob siyang mahimo, adto siya bukid, kapoy, no? Kapoy, murag alkansi, nindot rin yung tayo puyo des kwarto, aircon, labi na karon nga init. O, dayon ang bana, nindot rin yung tayo kuyog dito, mga bit na lang kay asawa, way lami. Murag ginamos. May itong kabit kay murag kuan, tilugon. O, dayon, may estudyante, tabang-tabang diya, oy, ano, magtuon-tuon kutob, makapasar lang, okay na. O, pero dili yun, tuon yung kagtaman, ana, hago ka. Sa may tabo ni mo, mag-uol, malipay. Kaya bang mo, sunod ka, pursigido ka, mag-uol ka, malipay. Malipay. Ang bana nga pursigido dahil siyang pagkabana, ang asawa nga pursigido dahil siyang pagkaasawa, ang estudyante nga pursigido sa iyang pagka-estudyante, ang pari nga pursigido sa iyang pagkapari, bisang pag dunay kakulangon, dunay sipyat, malingaw na siya, malipayo na. Muna giingon diha sa katong salmo nato, ang giutangan nga muimpas sa iyang giutang, ganang sa utangan, di yun na mag-uol, malipay na, kay makatabang man siya, malipay man sa itong iyang giimpas. Ang asawa, malipay siyang bana, nga pursigido kay niya. So mga lipay tanan. Kung iyong pasaylo, o niya, imong gipasaylo, lipay ang imong gipasaylo, niya, lipay po ka, kay kontra. So sa may tabo, unsay gingon sa salmo? Sige na, kusga, o Diyos,
kana makita nato, masinati nato ug sa palibot nato ang gahom sa Dios, ang buhat sa Dios diha sa atong sa atong pagsalig, sa atong pagtuog, sa atong pursigido diha sa atong mga paningkamot sa kinabuhi. So kung unsay atong kinaiya sa pag-ampo, maot po'y atong kinaiya sa atong pagkinabuhi. Musalig, pasabot, mudangop sa Ginoo. Siya ray atong dangpan, siya atong saligan. Mutuo, kung unsa iyang isugo ipabuhat, sundo nato. Kay siya ang Dios, siya ang gamhanan, siya ay makahatag og kasiguruhan. Niya, porsigido kitang musunod ni Kristo. Kay nganuman, ang dalan nga iyang gisubay, mao'y mudala ka nato sa atong tinuod nga puloy anan. Ang kaluwasan, dili nato madawat dito sa langit, magsugod na diri. Perfection na to dito. Wala kay kontra, dili ka dalo, matinud-anon ka, nagkugi ka, kanunay kang nahiusa sa Dios. Langit na diri pang daan, kaluwasan na. Pero daghang kontra, kadi kang pasaylo, di ka mo tabang si musigdaw sa glisod na kay hakog ka, tapulan ka nga pagka-estudyante, irresponsable. O niya, dili ka matinud-anon, di si mo tawag sa kinabuhi. So may tabo ni mo. Daghan kay kag issues, daghan ka mga kabalaka. Dili pa lang sa kalibutan na impyerno na ka. So kining ebanghelyo karon is a practical instruction, message for us. How to live our life na gaan, nindot, o klaro, sigurado ang atong padulungan. Amen.